Minahal nga mga kaigsunan. Hunahuna ang nagpasan ka og bugat nga luwan or load ug nagdungas ka sa usa ka titip or steep. Batuon nga bukid sa usa ka adlaw nga tigtugnaw. Adunay usa ka mabangis nga unos sa niebe ug mga nagyelo nga katugnaw kay mosulod. Ang imong tibuok nga lawas mahimong manhid ug ang bugat nga karga mo bati nga mas bugat sa paglabay sa panahon. Bisan asa ka mo tan-aw walay dapit nga kapahulayan ug ang adlaw nagpadayon sa pangitngit. Ingna nga adunay usa ka nagpakita sa imong atubangan nagkuha sa bugat nga palasunon ug nagdala kanimo ngadto sa usa ka luwas nga dangpanan di na adunay usa ka komportable nga campfire ug pipila ka lamian nga pagkaon. Unsay imong bation niining behigayuna? Pinaagi sa pulong karong adlaw ang Ginoo ng ngandoy nga mahatagan ka niining tinuod nga kapahulayan. Usa ka kalinaw nga wala pa sukad masinati niining kalibutan na. Kung tanaw nimo ang kalibutan, daghang mga tawo ang nagkugyog nagantos ubos sa bugat nga mga palasunon nga wala makahibalo sa tinuod nga kapahulayan sa Ginoo. Ang atong Ginoo nangandoy aron sa tanan nga gikapoy ug nabugatan nga makaangkon og tinuod nga kapahulayan diha sa Ginoo. Hinaot nga manaa kamong tanan ubos sa payong sa gugma sa Dios nga makapalingkawas sa bugat nga mga palasunon. Isip anak sa Dios, kinahanglan kang magpuyo sulod sa tinuod nga kalinaw nga dili maangkon gikan sa kalibutan. Hinaot nga maminaw kamong tanan sa mga pulong karong adlaw, makahibalo unsaon pagabot sa tinuod nga kapahulayan diha sa Ginoo ug itugyan ang bugat nga mga plasanon ug kusog nga modagan paingon sa langit uban ang mas gaan nga mga lakang. Minahal nga mga kaigsuonan, ang pasahi karon sa bersikulo 28 nagingon, ang tanan nga gikapuyan ug nabugatan. Apan nganong gitawag man kita nga gikapoy? Atong hunaw-naon ang atong kalibutanhong kinabuhi. Unsa kadako nga paningkamot ang gikinahanglan aron ibutang ang pagkaon sa lamisa, aron makadaginot sa salapi, aron maangkon ang kabantog ug gahom, ug aron makabaton og kahibalo. Bisan pa sa pagtrabaho ug maayo dili sayo na makabaton og kalipay, kalinaw ug pagkabuot sa tanan nga imong gitinguha. Bisan tuod ang uban nagtigom og daghang bahandi, wala sila magtagbaw tungod kay sila dili makaarang sa kaugalingon. Ang pag-angkon og kahibalo usa usab ka walay katapusan nga siklo. Ang gikapoy mao ang kugihan nga naglimbasog, taliwala sa kahakog nga wala makatilaw sa tinuod nga katagbawan sa ilang kinabuhi. Sa katapusan, nagatubang sila kamatayon. Bisag unsa pa ang paningkamot sa katawo sa ilang kinabuhi, walay bili kung ang paningkamot wala pa natipon sa tubangan sa Dios. Ang Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3 nagsulat, kawang og walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha nimo niini. Ug ang Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 14 nagingon, nakita ko ang tanan gibuhat dinhi sa kalibutan ug alang kanako kini walay kapuslanan. Samara kini sa tawo nga magdakop og hangin. Sa mga atong ma-feel ang huyop sa hangin apan dili nato makuptan. Ang mga tawo nga naghahago sa ilalom sa adlaw kay susama sa pagtinguha nga baguptan ang huyop sa hangin. Kining tanan kay walay kapuslanan. Ang paghago diha sa Ginoo dili gayud kapildihan. Hinuon nagpasabot kini sa pag-ani sa imong gipugas sa langit ug sa yuta ug pagkinabuhi sa tinuod sa bilinhong kinabuhi. Apan dili maayo nga makita ang daghang mga tawo nga wala makahibalo niini nga kamotuoran og nagtrabaho pag-ayo alang sa madunot nga mga butang sa yuta. Pareho ra unta ni sa imong pagkinabuhi sa wala pa makikita sa Ginoo. Unsa ka mapasalamaton kita nga wala makinabuhi nga walay pulos. Sunod, ang bersikulo nagisgot uban sa bugat nga mga lulan. Unsa ka kini nga parasonon? Kadaghanan sa mga tawo nga nagpuyo sa kalibutan nagpasan og daghang mga parasonon. Kini mahimong magpasabot sa minimum nga mga katungdanan nga gikinahanglan sa kinabuhi. Pananglitan, ang mga tawo nagpasan sa palasunon sa gikinahanglan nga magtrabaho aron ibutang ang pagkaon sa lamisa. Gipasan sa mga estudyante ang palasanon nga kikinahanglan nga mahimo og maayo sa eskwelahan aron makakuha og maayo mga trabaho sa maabot. Ang mga mamumuo sa trabaho nagdala sa palasanon sa pagpataas sa mga sumbanan sa pasundayag ug pag-ila sa mga kahanas, uban ang panginahanglan na alang sa mga promosyon. Ang mga tao sa sports nagdala sa tinguha sa paghimo ug mas maayo nga mga record. Ang mga celebrity nagdala sa palasanon sa pagtipig ug pagdugang sa kabantog ug pagkapopular. Bisan unsa pang posisyon o karera, ang tanan gikinahanglan nga magdala sa usa ka matang sa palasanon sa kinabuhi. Kung atong pangutanon ng mga bata, parehas usab sila. Ang murag wala hinungdan kanatong mga hamtong mahimong palasanon sa mga bata. Ang mga palasanon nga gipasaan sa mga tao dili kanunay alang sa ilang kaugalingon, kundi alang usab sa uban. Adunay mga palasanon nga dadon isip mga ginikanan, mga anak, mga asawa, mga bana, mga silingan o mga sakop sa pamilya, mga kauban o mga amo. Pananglitan,
Ang mga ginikanan nagpasaan alang sa palasunon sa pagmatuto sila mga anak sa husto. Kini nga mga bata nagdako nga adunay katungdanan sa pagsuporta o pagatiman sa mga ginikanan. Kadaghanan nga nagpasaan niini nga mga palasunon o mga katungdanan nakaamgo nga ang kinabuhi usa ka pakigbisog aron mabuhi. Apan sa taas niini nga mga palasunon, ang labing bugat nga palasunon sa tanan mo ang palasunon sa sala. Pinaagi sa sala laing-laing mga sakit ug katalagman ang mahimong mahitabo. Mahimo usab nga makasugat ka og mga problema sa kinabuhi. Labaw sa tanan, mahimo kang mahulog sa walay katapusang kamatayon og silot tungod sa sala. Sa paghibalo niini unsa nga palasunon ang mahimong mas seryoso ug mas bugat kaysa sa kabugat sa sala. Apan daghang mga tawo sa kalibutan ang wala makaamgo sa bugat nga palasunon sa sala samtang sila nagpuyo sa karon. Nagtutok lamang sa laing makita nga mga kalisdanan o mga problema. Wala mahibalo kung ang unsa ang sala ug ang sangputanan sa sala. Ang mga tawo wala makaamgo sa kabugat sa ilang mga palasunon. Samtang ang kasing-kasing nahimong manhid ngadto sa sala, ang mga tawo wala makaamgo nga kini nagtapok ingon nga usa ka palasunon bisan pa sa ilang pagbuhat sa sala. Kadtong maminaw sa mga pulong sa Dios ug mutuo kaniya nahibalo kung unsa kabugat ang palasanon sa sala nga pasanon. Unsa ka miserable ug kalisod sa dihang nakasala ka sa wala pang musimba sa Dios ug sa dihang nahibal-an nimo nga adunay sala nga wala pa nimo isalikway. Dili nimo bation nga ingon ka maisugon kung magampo ka sa tubangan sa Dios ug bugat ang imong kasing-kasing. Ang Ginoo makasulbad sa kabugat sa atong mga sala nga walay bisan kinsa sa kalibutan ang makatantang. Uban sa walay kinituban nga gugma, iyang gikuha ang atong mga sala ug namatay sa krus alang kanato. Busa bisan kinsa nga mituo nga si Jesus mao ang atong manuluwas ug nagpuyo sa kahayag makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug makapaubos sa bugat nga palasanon sa sala. Mao kini ang hinungdan nga ang atong Ginoo miingon, anhi ka nako ug papahulayon ko ikaw. Sa diha nga ikaw miduol sa tubangan sa Ginoo, wala ba nimo ipaubos ang palasanon sa sala ug ang palasanon sa kakapoy ug nabugatan ug nakadawat sa tinuod nga kapahulayan? Ang bersikulo 29b sa pasahi karon kay mabasa, isangon ko ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Ang yugo mayo sa kakahoy nga bayanan nga gihigot sa liog sa duha ka mananap, ilabi na sa mga baka aron sa pagwita diha sa uma. Kung darohon nimo among uma gamit niini, ang yuta mahimong andam alang sa pagtanom sa tabunok nga yuta. Ang mga bato mugawas ug ang gahi nga yuta mahimong humok. Ang mga liso nga gipugas sa usa ka gitikad nga uma kay motorok, mamulak ug mamunga sa daghang bunga. Sa samang paagi kung atong pasanon ang yugo sa Ginoo, ang atong kasing-kasing nga mga umahan hinay-hinay nga modaro ug mahimong tabunok nga yuta, nga andam sa pagtanom sa binhi sa Dios nga mao ang pulong. Unya kita makapamunga sa bunga sa kinabuhing dayon. Unsa ang gipasabot sa yugo sa Ginoo? Kini na pamatud-an pinaagi sa kinabuhi ni Jesus samtang dinhi sa yuta. Si Jesus wala magunahuna sa kagalingon o nag-isip sa maayong mga butang alang sa personal nga kaayuhan. Bisan sa pagkaon, pag-inom o pagsulob, siya matinumanon hangtod sa kamatayon alang sa himaya sa Dios. Si Jesus nagampo alang sa himalatyon nga mga kalag, mitudlo sa ebanghelyo sa gingharian sa langit ug sa dalan sa kaluwasan. Mihupay sa huyang ug kabos, nag-ayo sa mga masakiton, nagbanaw sa mga patay ug nagpagawas ni atong gigamhan sa daotang mga espiritu. Gitugyan ni Jesus ang tanan alang sa mga tao, bisan kung dili siya makakaon ug makatulog. Nagkinabuhi si Jesus nga nagtuman sa balaod uban ang gugma, pinaagi sa pagpasaan sa tanang kasalanan sa katawhan ug pagpakamatay sa krus. Sama sa usa ka baka nga walay tingog nga nagdaro sa uma gamit ang yugo sumala sa giya sa tagiya. Ang Ginoo mipasaan sa bugat nga parasanon nga angay unta natong pasanon aron matuman ang kabubuton sa Dios. Busa kadtong nahigugma sa Dios ug sa Ginoo kinahanglan magpasaan og yugo sa Ginoo. Aron mapasaan ang yugo sa Ginoo kinahanglan magmalumo kita og mapaubsanon sa kasing-kasing. Ang kalumo nagpasabot sa usa ka maagop nga kinaya, pagbaton og gugma og hiyas sa espirituhanong paagi. Ang malumo og maagop nga tawo adunay kasing-kasing nga ingon kahumok sa gapas nga daling mogakos ni bisan kinsa. Si Jesus naghatag og kalinaw ug kapahulayan sa daghan pinaagi sa dili pagbali sa nabunog nga tangbo, ni pagpalong sa nagdilaab nga pabilo. Ang pagkamay painubsanon mao ang dili pagkamahitason, kini napakita sa pagbayaw sa uban ug pagpaubos sa imong kaugalingon. Nagpasabot kini sa dili paghukom, pagkondenar o pagpadayag sa mga sayop sa mga tawo. Importante nga sulayan og sabton ang pipila ka mga sitwasyon nga adunay unti maayong rason, bisan kung ang mga sayop sa laing tawo mapadayag. Ang mga pulong nga malumo ug mapaubsanon nagikan sa gugma sa Ginoo. Mapasa nato ang yugo sa Ginoo kutob sa atong matuman ang gugma sa Ginoo. Pinaagi sa pagkahimong malumo ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug masama sa Ginoo.
Sunod si Jesus miingon, pagkaton gikan kanako. Sa unsang paagi kita makakaton gikan kang Jesus. Ang una pinaagi sa mga buhat ni Jesus nga natala sa Biblia. Makakaton usab kita pinaagi sa balang espiritu nga nagpuyo sa sulod nato. Ang Juan Kapitulo 14 versikulo 26 nagsulat, apan na magtatabang ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan siya mao magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Juan Kapitulo 16 versikulo 13 nagsulti kanato, apan inigabot na niya ang Espiritu sa kamatuoran siya magatutol kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbuot kundi bisan unsa nga iyang madungog iyang igasulti. O gigapadayag niya kaninyo ang umaabot. Ang ikaduha kadali pinaagi sa mga tao nga nagsunod sa pulong sa Dios ug napasaan na sa yugo sa Ginoo. Lakip sa maong mga tao si Apostol Pablo kinsa miingon sa unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 1, magmaawaton kamo kanako, ingon nga ako usab kang Kristo. Ug sa Filipos Kapitulo 3 versikulo 17, maguban kamo sa pagsunod sa akong panigingnan. Ang mga panigingnan nagdasig kanato sa pagsundong sa kinabuhi sa Ginoo. Hinaot nga pasaano ninyong tanan ang yugo sa Ginoo ug makakaton nga makugihon aron nga masundog ang Ginoo ug may sugod nga isugod ang samang mga pulong ni Apostol Pablo, magmaawaton kamo kanako. Ang lahing bahin sa bersikulo 29 nagsulti kanato nga kita makakaplag ug kapulayan sa atong mga kalag kung atong sundugon ang kalumo ug kapamaubsanon sa Ginoo, mupasan sa iyang yugo ug magkat-on gikan kaniya. Ang pahulay niini nga bersikulo wala magtumong sa pisikal nga pagpahulay. Kini napasabot sa espirituhanong kapahulayan nga mao ang kalinaw ug kapahulayan sa kalag. Samtang kita moadto sa tubangan sa Ginoo ug magkat-on sa kamatuoran, ang pulong sa Dios, kita mahimong gawasnon sa kasakit ug palasanon sa atong unodnong mga kasing-kasing. Pananglitan, makakaplag ka og kalinaw imbis nga mabalaka kung makasugat kag lisod nga kahimtang tungod kay misalig ka sa Dios. Dili kinahanglan nga stress tungod kay wala ka nagpuyo sa walay katapusan nga kahakog o mga sala sama sa kasina, pagdumot ug panag-away sama sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Imong ibutang ang imong labing maayo nga mga paningkamot uban ang kalinaw ug kamatinud-anon. Unya itugyan ang katapusan nga mga resulta ngadto sa Dios. Kinsa mo ganti sumala sa mga buhat ug magampo sa paghimaya kaniya. Sa imong pagsinati sa buhat sa Dios ang imong kinabuhi mahimong mas malipayon kada adlaw. Kung ang kalibutanhan nga mga tawo makasugat og mga problema sa panimalay, trabaho tungod sa sakit, sila magantos tungod kay sila mismo ang nagpasaan sa tanang kapalasanon. Alang sa usa ka tawo nga itugyan ang tanan nilang palasanon ngadto sa mga gahom nga Dios, unsa kadako ang bili sa ilang kalinaw sa hunahuna. Hinaot nga kitang tanan mahimong mga tawo nga makasaling sa tanan ngadto sa Dios. Ang ikatulong Juan Kapitulo 2 nagsulat, hinigugma ako nagampo nga ang tanan paagi magmauswagon ka ug may maayong panglawas, ingon nga imong kalag kay mauswag. Sa mga nagkinabuhi sumala sa iyang pulong, ang Dios naghatag sa tanan. Bisan pag ang problema dili masulbad dayon tungod sa pagdalisay, katong misalig niini sa Dios makabaton gihapon og kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. Uban sa hugot nga pagtuo nga ang mga tubag kay dili madugay kay madawat. Kita mahimong magmalipayon samtang kita magpuyo uban ang paglaom sa langit. Samtang ang unudnong kabakakan gikuha og kita moadto sa tubangan sa pulong sa Dios, kita makakaplag og kapahulayan sa atong mga kasing-kasing. Bisan unsa pa kaalisod ang sitwasyon, ang pagigugma sa Dios gikan sa kailadman sa atong kasing-kasing. Nagtugot kanato sa pagkaplag ug kapahulayan sa kasing-kasing uban ang kalinaw ug kalipay. Kinabuhi nga puno sa ebidensya kay ang Dios kauban siyang minahal nga mga anak. Ang bersikulo 30 sa pasahi karon nagsulti kanato nga kita makakaplag ug kapahulayan kay ang yugo sa Ginoo sayon ug ang luwan kay gaan. Minahal nga mga kaigsunan, ang yugo sa Ginoo gihimo sa gugma. Ingon bahin sa Dios nga magbubuhat, si Jesus miani sa yuta sa dagway sa usa ka ubos nga lilalang. Ang tanan niyang serbisyo ug sakripisyo sama sa pagatiman sa mga kabos, pag-ayo sa mga masakiton ug pagpasaan sa krus. Imposible unta nga kung walay gugma. Tungod kay ang gugma sulod sa kasing-kasing sa Ginoo kay kompleto, wala niya igsapayan ang paglakaw sa dalan sa pagantos. Kung kita tinuod nga nakasabot ug mituo sa gugma sa Ginoo, ang pagpasaan sa yugo sa Ginoo dili lisod kun dili malipayon ug mapasalamaton. Apan si Jesus nagsulti usab kanato nga ang paglasanon nga gikinahanglan natong bas-onon kay magaan. Kini ang personon sa usa ka palasonon nga gikinahanglan natong basanon aron makaangkon og kinabuhing dayon og mga panalangin. Usa ka palasonon nga nagkinahanglan kanato sa pagwagtang sa sala ug pagbag-o ngadto sa balaan nga mga tawo sumala sa pulong sa Dios.
Adunay usab mga palasunon nga pagapasanon aron matuman ang misyon sa Dios alang sa kabaguhan ug himaya sa Dios. Kita isip mga magtotoo kinahanglan nga mopasan sa palasunon ug motrabaho pag-ayo pinaagi sa pagampo, pagpuasa, pagbisita sa pastor ug pag-ebanghelyo. Ang ubang mga tawo nag-ingon nga lisod ang pagtuo kang Hesus, ingon nga lisod ang paningkamot. Apan si Jesus nagsulti kanato nga palasunon kay gaan. Kini tungod kay wala kita magdala ni ini nga palasunon nga naginusara. Ang Ginoo nagdala ni ini uban kanato. Apan aron makadawat ni ini nga tabang kinahanglan maningkamot kita nga magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ug magbaton og pailom. Si Jesus miingon nga ang palasunon kay gaan. Kini walay gibugaton. Busa dili ta moingon nga lisod kining dalan sa kinabuhi ug bugat ang palasunon. Hinaot nga kitang tanan isugid nga ang tanan posible og sayon nga matuman tungod kay ang Ginoo uban kanato. Naghinaot ko nga kamong tanan makaabot sa usa ka dapit sa himaya pinaagi sa hugot nga pagdagan. Minahal nga mga kaigsunan, usahay ang palasunon sa Ginoo nga kinahanglan natong pasanon dili gaan sa atong kinabuhi. Kumutungha ka na nga pagbati hunaw-na ang gugma sa Ginoo. Kung imong maamguhan ang gugma sa Ginoo ug andam nga molihok uban sa samang mahigugmaong kasing-kasing, ang palasunon dili gayon mobati nga bugat. Hunahuna nga naka sa tananawon sa paglansang ni Jesus sa krus. Samtang gipasan ni Jesus ang bugat nga krus, ang mga samad gikan sa paghampak kay may buka ug may buhagay ang dugo. Human sa tibok gabii nga pag-antos ug pagpasan sa usa ka bugat nga krus sa usa ka kapoy nga mga lawas, si Jesus nahulog og dili na makalihok. Sumala sa Biblia, usa ka tawo nga ginganlang Simon gipugos sa pagpasan sa krus alang kang Hesus. Unsa ang imong buhaton kung ikaw ang gipapasan sa krus? Kung adunay tinuod nga nahigugma kang Hesus, mingon ba sila nga dili tungod kay kini bugat? Imong pasanon ang bugat nga krus kutob sa mahimo. Kay gihugma nimo ang Ginoo. Kay gihugma nimo ang Ginoo labaw pa sa imong kinabuhi. Unya, unsa nga palasunon ang imong gipasaan karon alang sa Ginoo? Gipasan ba nimo ang usa ka palasunon nga masisud kaysa sa Ginoo nga naghatag sa tanan? Dili makakaon o makatulog? Ang dalan sa adlaw-adlaw nga pastoral nga pagbisita ug pag-ebanghelyo kay mas lisod pa sa dalan sa Ginoo sa krus? Mas grabe ba ang paglutos o pag-antos karon kaysa sa pagsakit o paglansang sa krus ni Jesus? Kung imong kasing-kasing napuno sa gugma sa amahan nga naghatag sa iyong bugtong nga anak, alang sa kinabuhi ug kalinaw, kung gihigugma nimo ang Ginoo nga nagtugyan sa tanan, ang imong palasanon dili gayud mabugatan. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 18 nag-ingon, kagiisip ko nga ang pag-antos niining panahon na dili tako si kumpara sa himaya nga gigapadayag kanako. Kung atong hunahunahon ang dako nga himaya nga ihatag kanatos sa maabot gikan sa atong gagmay nga mga paningkamot, kini nga palasunon sa pagkatinuod gaan kaayo. Busa atong itugyan ang tanan gikapoy ug bugat nga mga pasunon nining kalibutan na atubangan sa Ginoo. Hinaot nga pasanon ninyong tanan ang yugo sa Ginoo uban ang kalipay ug ang palasunon sa Ginoo uban ang pagpasalamat. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagkabot sa mahimayaon ug bilinhon nga bagong Jerusalem pinaagi sa pagpahimuot sa Ginoo. Amen.